Ha? Oo. Uy, kami suludlan. Manginas maligo ko dayon. Ha? Maulam ko da karon. May ano dito, may nang ano gani lamas ay lamas na. Ang kabo, oo. Oo, maulam ko karon oh, kay may mga ano naman diri oh. May shell. Oo. Amo na guys, oh nagpilit siya sa bato guys. Oh, may unod siya guys. Nan. Oh, na. Amo nang shell oh, ala kadamo gali diri ha. Na amo ning nami pang ano karon. Ina may sulod parang wasay-wasay way na. Bato. Na, naari ang starfish. Oh. Starfish guys.